Lu. Yee. Aralu. Aralu. Dalilu, dalilu, dalilu. Dalilu, dalilu. Hi guys! Nag-order ako ng Dentastix for dogs. Ito, na-receive ko na. Come on, lady! Lady! Yay! Buksan na natin. Good girl, lady! Sit. Good girl. Good girl. Wow! Smell, smell. Kaayo. Tapos na? Tapos na, lady? Wala na? Finish na? Uy. Finish na, lady? No more na, uy! Naubos na ni lady yung kanya. 2 beses ko siyang binigyan at naubos. Mamaya uli. Gustong-gusto niya. Gusto din ni Lulu. Yan, mabango. Para siyang beef jerky. Yan. Ay! Mamaya uli, no? Ayan. Kakarating lang nito kanina. Yan, nag-order ako sa TikTok shop. Ito. Nakita ko kasi sa video niya. Kaya, pinatry ko sa aso ko. At nagustuhan naman nila. Sana matanggal yung mga tartar kung ano man yung meron sa bibig, sa ngipin ng aso ko. Yan. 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 Mamaya uli. Ubus na. Pangalawa mo na yun.